Gipahamtangan og indefinite suspension si JRU heavy bomber John Amores. Kini ang nahitabong desisyon sa kadagkuan sa NCAA human sa nahitabong kagubot sa 4th quarter sa panagsangka sa JRU heavy bombers ug sa Benilde Blazers. Lakip sa nakita nga mga kalapasan ni Amores ang pagkawalay respeto niini sa pipila ka mga court officials ug sa Mancom representatives ug ang pagpasakit niya sa ubang mga players sa CSB. Tungod niini dili na makaduwa si Amores sa mga nahabilin nga sangka sa JRU sa season 98. Gawas kang Amores, suspendido usab sa ilang mga duwa ang lain pang 14 ka mga players sa duha ka team. Samtang wala gidapigan sa JRU ang gihimo ni Amores kinsa gipahamtangan usab nila og indefinite suspension. Bukas usab nga muabag ang JRU sa ipahigayon nga investigasyon sa NCAA. Violence has no place in the NCAA. The Mancom condemns and will not tolerate any acts of violence that will endanger our athletes, participants, officials, supporters, and the public. We apologize to the whole basketball community, particularly to our NCAA family, for this incident. Violence has no part in the sport of basketball, and as a member of the NCAA, we shall continue to uphold the highest ideals of collegiate athletic competition.